Kalingaw gyud sa bay nga naay mga bata, no? Mas lingaw gid ang tana kung naminyo pa mo. Ay okay raman sad ang among life. Good, bisag single me. Mao nang ikaw ana ay gid pagpinariya sa ning imong mga maguwang nga babae nga wa gyud maminyo. Ay, nga naman day wa mi maminyo ba? At least, happy bis among life. Mga teachers mi. Husa pa, makapalit ra sa mis among mga gusto para sa among kaugalingon. O gaya ra namong mabuhi, bisag way laki sa among kinabuhi. Husto na mo anang mga istorya ninyo, ate kuya. Kitingalig asa na padong. Basta manghod, isaad lang gyud namo nga magtarong kas imong pag-eskwela. O muhuman ka gyud. Aron pohon, parehas ka na unya namo nga usa ka maestra. Okay? Ote, Kaya mo sang isaad nimo nga bisag wa na si mama o papa. Ang daming mutabang nimo. unsa naman ang orasa? Oh, ay, Ginoo ko. Maliit na ko. Magdali ko, bi. Ginoo ko, puno-puno pag ang mga jeep. Maliit na gid ko. Miss, sakay ka? Oh, masod pa, kuya? Basin, kung magwanta ka. Bahala na. Sige, kuya, masakay ko. Dali, dali. Be. Sige lang baliho, be. Sige lang. Gamay lang, ha? Salamat, kuya, ha? Miguel. Ha? Miguel akong pangalan. Ikaw? Bahala siya, eh. Ay, kapuyaw, eh. Ay, kapoy gud ito ding mag-college na tanong. Ingon pagid sila, ilabi na kuno kung graduating na ka. Mas musamot na gid kuno ka busy. Okay, hindi na ko na eh. Hi. Kainom ka na ko? Miguel. Katong konduktor sa jeep, ah. Nakita na sa itong balik. Taga din hindi ka? Anong niya ka? Karayaan na ba yan sa jeep sa unahan? Anak man pagparkingan ang jeep nga akong gikonduktoran, good? Mao ba? Oo. Kaduhan ako nagpaila ni mo sa kungan. Pero hangto dun, wa pagyabog ka ni sulti sa mong panganak ko. Kumusulti ko. Hunungan ako nimo? Ha? Ana akong pangan. Okay na? Maong sige na please, pagian ako kay gikapoy na kay ko. Gusto na ko mo pauli og matog sa amo. Pasensya na, ana. Dungan tag-uli ron day ha, inipamuhi. Milagro da. Dili di mo magkuhik si mong uyab ron. Dili oy, buwag na mi. Mao di ay. Ngano bang mangutana pa man sad ko oy nga mahinumdum ra man sa gyud kanako kung wa na kay uyab. Ayaw na nagod pang luod gud. Lagi. Basta pitihi ko ha. Sige ba? Sakay mo mga miss. Bakante ba kayo? Hi, Ana. Noon side. Hoy, kaila de mo? Ha? Dili mi suod no. Nakigila-ila lang na siya nako. Day, in fact, Kinsa man ni? Number raman? Hello? Hi, Ana. Kinsa ni? Si Miguel din eh. Wala ko makasamok ni mo? Unsi tuyo nimo? Walang. Gusto lang kong makikisulti-sulti ni mo. Sorry ha, pero wa ko'y time. Klaro kayo.
Si Melchi mo ginaghatag sa akong... Akong gitagaan sa imong number, day. Magsige magpangayo, good. Ay, Melchi, sad, uy. Sorry na, good. Bagay man sa mong duha ba? Gwapo siya o gwapa ka. Pero, day, Yanon dili man kaniya, ha? Tungod ba kay konduktor lang siya? day, Melchi. Day, ayaw pag-ingon ana, uy. Dili kay abi konduktor lang siya, wa na'y puruhan nga mo asenso siya. Unsaon man na nimo nakahuman og eskwela, pero dili gihapon makamaong mo diskartes kinabuhi. At least siya naning kamot, dili ba? Day, Og ayaw... Happy Valentine's Day, Ana. Para nimo. buwak. Miguel, nga na nagpalit-palit pa man ka, ani. Sige lang, good. Nagsara bitaw ni. Usa pa, aron mo basad. Makasuway ko nga matagan ikag buwak. Thank you, ha. Bisag konduktor lang ka, pero nag-effort git ka. Tungod kay ganahan gyud kay ko nimo, Ana. Miguel, Ug unta. Na ko'y madawat nga tubag gikan nimo. Miguel. Oh, Miguel. Gisugot na ti ka. Og mabdos ka? Ote. Ginoo ko nimo, oy, Ana. Giunsa man taon na nimo sa paghuna-huna? Usa ka konduktor? Tiyon sa may ngilad, ana. Tarong iyang trabaho sa pa, iya kong pakaslante. Nabuang ka na ba, ha? Kung magtuman kasi mong gusto, dili mi mo tambong, ana-ana. Te, please. Nahibaw kong concern mo na ako. Oo, tinuod. As nakuha ko mahibaw sa akong ugma uban ni Miguel, pero te, nisalig ko niya, o nisalig ko na ako. Gusto lang kong malipay, te. Ana, Please. Nisulti ko ninyo, ani, kay gusto ko kumpleto ta. Kumpleto ta nga sa adlaw sa akong kasal. Pero kung dili yun mo, o ako'y mahimo. Ana, babe, sorry ha. Tungod na ko. Naglisod ka. Naguol ka. Miguel, dili. Nasayop ka. Tungod ni mo, nalipay ko. Ug andam kong labanan ni atong gugma. Salamat, Ana. Kuya, salamat ha nga. Niya ka. Pasag din na lang itong mga maguwang nimong babae. Madawat raw niya nila ang imong nahimong desisyon. Paunsa pa man na nila nga, ni Ana man na. Salamat, kuya. Sige na, hapit na magsugod imong kasal. Tarungan na ng itsura nimo. Angay nga, dili ka mag-uol. Ana. Uy, Ate Cheryl? Ate Rika? Pasensya ka na, ha? Pasensya ka na sa among mga nasulti. Mga ate, nalipay ko gani amo. Abi man to na kog matiguang daga ka parehas namo. Pero unsaon nga, ganahan naman jud ka nga magminyo sa lalaki nga imong gusto. Ana, sorry ha. Sorry sa akong mga nasulti nimo. Na-realize na mo nga, bisag unsay mahitabo, pamilya gihapon ta. Bisag dili unta mi ganahan ni Miguel para nimo,
Pero paningkamutan namo, day. Tungod og alang nimo, tun-an namo among kaugalingon aron madawat namo siya. Ate, thank you. Thank you. Istra, pero at least natuman ako ang malipay sa nahimo na kong desisyon kauban si Miguel. O gana, tungod kay pinangga kaayo ko niya, ingon man ang among mga anak. Kung sa una, konduktor lang si Miguel, karon, naanami kaugalingong jeepney units nga among paabangan. Og naanasan mi among kaugalingong bay. Lahi ra gyud kung maning kamot lang gid ka og makamao ka mo diskarte sa kinabuhi. Inubanan sa pag-ampo og pangayo og giya sa tong labang makagagahom. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ana nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. On this day ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasig ko kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.